Dali sa. Dali. Hamo gikan. Ha? Imo aning anak. Imo magikuanan, painitan. Ay ko na, kainit kayo. Diri sabi, silong sa. Ha? Diri sa. Ako bang payong. Diri na. Imo aning anak. Kani pila ka buok? Haman imong asawa. Aw kana? Hapa mo mugikan? Bagang, hama mo padulong. Inahan. Mag-usama mo diha. Akong tanaw, katiguang. Aw. Imong inahan mo imong tanaw diha ah. Iguwang na. Oo, dahil sa progress. Sa progress. Imong manggikuang-kuan ng bata o dabi inita. Wala na ako sa init. Pila na may edad ani? Pila na may edad? Ano po, makabuwan. Ha? 3 ka buwan na. Unsa gay ngalan ninyo? Arkin. Arkin? Oo, masama. Imo dam. Nasye. Nasir. Kamo mo akong gipangita no. Ay sa. Naman jud naghatag sa inyo og kuan. Unsa gay ngalan? Utro? Arkin. Unay naghatag na nagpaabot sa inyo ha. Kamo mo akong gipangita ay isa lang ha. O boso. Para na sa inyo. Sanay nagpaabot sa inyo. Ha? Day, na nagpaabot sa inyo, anak. Opo ko kabalo, kinsa. Gisugo ra ko. Inyong ngalan ang gipangita. Ha? Niyang ka na yung bata o. O, bata o, ni-smile ang bata o. Bibi. O, para pagpalit ninyong sudan o. Salamat. Ha? Sana. Abi man ako ngayon. Ako sa akin ninyo. Abi ni mugna kasi. Ikuyawan pa ko. Wala, oy. Kana siya na nagpaabot sa inyo, anak. Ako, wala po ko kapalong kinsa. Gisugo ra niya ang inyong ngalan ba? Papangita sa inyong ngalan. No? Salamatan. O sige ra, pasalamat utas nagpaabot na ah. Nya, karon dool ra inyong baktason. Magsakay na lang mo padulong dito no. Kay di mo makuanan. O pagsakay na lang mo diri ha. Ayaw pakuan niyang bata isa kilometro nya inyong gikuan-kuan ng bata no. Bitapal tambal po na ako. Una pa man day yang pangagudo. Sige para makapalit og tambal. Napasok na. Nalapuan. Di makasinila sa napuan ma. Sige anak ra ha. Mag-atang mong sakyan Andre. Mag-atang mo og mapasayroan. Tapos manakay na lang mo padulong dito ha sa inyong ginikanan ha. Ayaw ipakuangkuan ng bata o kay grabe kainit oh. Sus ka. Bebe. Kahimos ni bebe. Sige dam. Mo. Sige ra. Ato sa me. Sige. So karon nanabot na discovery na plano mo ni ang PH Lago. So karon tudloan ta mo kung saan pag-register. Ibutang lang niyo dia inyong username, password o confirm password. Pag man mag-register nday mo ni niyo makita. So daghang kita idula nga atong mapilian diha no. Pero ang atong paborito duaon mo ni ang Super Ace. Karon mo kaya taw ng pieces no. Double. Diamond 4 times. King Wow, queen 6 times. Jack 8 times. 10 times. 9 10 times. Karon ang abot sa 200 pieces. Hindi mo laro sa 7,250. Kado kung sa gusto mo dula no, nasa comment section ng link. So paalala niya, 21 years old pataas na gyud ang pwede mo dulaan ni. Kung sa gusto ra pod mo dulaan ni nga game.